galing magyaya guys. Ginoo, pila pa lang oras na kapagpanta. Hindi na pwede mahanap. Ay, si Baby Gigi, oh. Pisa. Pisa ko lingkuran. Yaya pa more. Yari ko din sa bakulot, di magyaya. Akong Baby Gigi. Baby Gigi. Nagkuha naman na. Nagto. Eh, magkuyan. Oh, yun sila. Swatro na. Sakto sa na nga siya katas kay ano malas 30 Ano sa salida? Di kali magyaya guys. Gawas ang bata pagka magyaya guys. Kuan kay ka, matagos. Paita ni magkamatang. Di na pwede. Sakit ang kubo ko guys. Di pa lang ako guys, di kong bantay. Ako man, ako. Love ni nanay. Love ni nanay si Jede. Mapagaling ka, Jede? Ginawa. Wala ba kay Ate Jede? Ganda, Jede? Gusto na ka ha? Makantahan siya. Racing. Tip tip. Tip tip. Tip tip. Kiss ka be. Kiss ka be. Denver, Helsinki. Helsinki, Denver. Tara mag-file engineer. Or architect ba ka? Na, mag-architect. Architect Singkoy. Helsinki, Denver. Helsinki, Denver. Na, ayaw ha, Jud. Hi. Hi, B. Ay. Ay, nakakuha dyan siya.
Nakakuha dyan siya sayang. Sorry. Nakagot nga eh. Yehey! Clap clap! Yehey! Clap clap! Oh, anak. Lah. Yehey! Very good! Nawa na yung ubo si Pana. Ubo naman din. Ubo. Yehey! Very good, Denver! Clap clap! Clap clap! Ang okay na nato, day? Oo. Simento ni? Wala na lang dili. Kama, mapakong ito ang kadina. Nang sanam na imong buhat. NGO. Master B, oh. Among baby GD, ning mata nas baby GD, oh, naghilak nas baby GD. Baby GD. Baby GD. Hi guys. For videos for today is Yaya. Yaya first video today. Magyaya si Naina, it's ni GD. Hi GD. Hello Jidi. Hi Jidi. Ano na guys Jidi. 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 Hi Jidi. Dali. Ko ang nana. Diyan na Jidi ay naghalak na among bebe. Ang among baby Jidi. The Aras baby Jidi. Si Singke ay. Oh. Ay. Magpakugos di ay GD. Yaya for today's video guys. Nagyaya. Koy. Pati na mga anak ni ko ano. Ayog ni Kiko. Una de ka to? Sabi na ko parihara mo. Kapit na. Parang ugas ko siya mga anak. Ugas. Kanta koy. Kanta bisitik koy. Mo na yung bata ay kugihan kay maglinya-linya. Si Denver. Si Helsinki Denver. Koy. Koy. Singkoy. Yan yung pangit eh. Akong gingitan, giluwa. Abasin ikaw, Jeep. Kaon? Ay sos, era dagdadi mo mungit niya. Dami nagsig-chat na ko what are you doing, mom? Kung naglingkod. Dami ko chat nito. Kasi what are you doing? Kung naglingkod ko. Char.